Samuel 16. Ang Ginoo nangutanak an Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Pun aglana ang imong sudlanan nga sungay ug lakaw ngadto kang Jesse nga taga Bethlehem, kay gipili nako nga hari ang usa sa iyang mga anak. Si Samuel miingon, unsaon ko man pag-adto kun masayran kini ni Saul, patyon niya ako. Apan giingnan siya sa Ginoo, pagdala og nating baka og kun pangutan-on ka, ingna. Ania ako aron paghalad og mananap nga sunugon alang sa Ginoo. Og dapita si Jesse sa pagtambong sa paghalad, kay didto sutihan ko ikaw sa angay mong buhaton. Og lihugi ang tao nga akong itudlo nga mahimong hari. Gituman ni Samuel ang gisugo kaniya sa Ginoo ug miadto siya sa Bethlehem. Nagkurog nga misugat kaniya ang mga kadagkuan sa syudad ug miingon kaniya, kalinaw ba'y imong tuyo kanamo? Miingon siya, oo, aniya ako aron paghalad og mananap nga sunugon alang sa Ginoo. Hiluin ninyo ang inyong kaugalingon ug tambong kamo sa paghalad. Unya gisultihan usab niya si Jesse ug ang iyang mga anak sa paghinlo sa ilang kaugalingon ug gidapit niya sila sa pagtambong sa paghalad. Sa pag-abot gayud nila, nakita ni Samuel ang anak ni Jesse nga si Eliab. Nagtuo siya nga ang diha sa iyang atubangan mao ang pinili sa Ginoo. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway o sa iyang pamarog, kay dili siya mao'y akong gipili. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao, kay ang tan-awon sa tao mao ang panagway, apan ang tan-awon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. Unya gitawag ni Jesse ang iyang anak nga si Abinadab ug iyang gidala sa atubangan ni Samuel. Si Samuel miingon, dili usab siya mao'y gipili sa Ginoo. Unya gidala ni Jesse si Sama sa atubangan ni Samuel ug miingon gihapon si Samuel, dili siya mao'y gipili sa Ginoo. Ug gidala ni Jesse sa atubangan ni Samuel ang 7 niya ka anak o si Samuel miingon, dili kini sila mao'y napili sa Ginoo. Unya giingnan ni Samuel si Jesse, maora ba kini ang tanan nimong anak? Si Jesse mitubag, wala dinhi ang kamanghuran, nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Jesse, ipakuha siya, kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busa gipakuha ni Jesse ang kamanghuran, pula-pula siyang nawong, nindot siyang mata o gwapo. Mingon ang Ginoo kang Samuel, sige, dihugi siya kay mao kini siya ang akong gipili. Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlaglana ug iyang gidihugan si David atubangan sa iyang mga igsoon. Ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo ug nagpabilin kini kaniya sukad niadtong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Nining higayuna gibiyaan na si Saul sa espiritu sa Ginoo ug gihasol siya sa dawtang espiritu nga gikan sa Ginoo. Miingon kang Saul ang iyang mga sulugoon, kining dawtang espiritu nga gikan sa Dios nagsakit kanimo. Sugua ang imong mga sulugoon nga ania sa imong atubangan sa pagpangitag tao nga maayong mutugtog sa alpa. Kunya kun samukon ka na sa dawtang espiritu nga gikan sa Dios, tugtugon niya ang alpa ug mamaayo ka. Busa mingon si Saul, pangitag tawo nga maayong mutugtog og alpa ug dad-asya nganhi. Usa sa mga batan-on miingon, nasayod ako nga usa sa mga anak ni Jesse nga taga Bethlehem
maayong mutugtog sa alpa, batan-on pa siya, isog, ugdang nga manulti, maayog barog, o nag-uban kaniya ang Ginoo. Busa, nagpadala si Saul o mga tao ngadto kan Jesse aron sa pag-ingon. Paariya ka nako si David nga imong anak ang magbalantay sa mga karnero. Nagkuha si Jesse og usa ka asno nga gikargahan og pan, og usa ka botilyang bino, og usa ka nating kanding, ug iya kining gipadala ni David ngadto kang Saul. Si David miadto kang Saul ug mialagad kaniya. Nagustuhan pag-ayo ni Saul si David ug gihimo siyang tigdala sa iyang hinagiban. Unya, gipahibalo ni Saul si Jesse. Magpabilin dinhi si David aron mag-alagad ka nako kay nakauyon ako kaniya. Matag higayon nga hasulon si Saul sa daotang espiritu nga gikan sa Dios. Mukuha si David sa iyang alpa o mutugtog niini, o maulian si Saul, kay ang daotang espiritu mubiya man kaniya.